Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan, and then aniaw na sad kita sa tuang sinima na nga tuang programa nga atong gitawag og pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Og aniana kita sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig, and then ang atuang Ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 11, versikulo 25 ngadto sa 30. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Uamahan na tuman kini kay mao may imong gusto o pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan, o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugog, sundan ninyo ako, kay malumo ako, o mapaobsanon sa espiritu, o makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, o gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa makausapa, mga kaigsuonan, may gabi kaninyong tanan. And then, sa ato ang Ebanghelyo nga ato ang gibasa, dili pa lang dugay, magkuha tag duha ka punto for our reflections and thoughts of the day and for this week. Ang kining actually, ang Ebanghelyo nagsaysay na si Kristo naghimo sa iyaha nga pag-ampo, and then ang iyaha nga pag-ampo nga gilitok sa Ebanghelyo mao ang thanksgiving prayer. So matod pa niya, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo, mga ordinaryo nga mga tao, mga yano nga mga tao, mga kabus nga mga tao, ang imong gililo ngadto sa mga makinaadmanon o sa mga maalamon. Ang point nato dinhi mao nga kining mga ordinaryo, simple nga mga panghitabo nga atong makita diha sa atong palibot sa ato ang kinabuhi o sa ato ang katilingban, doon na sad tay makatunan, makutlo nga mga mensahe nga matawag nato og wala pod nato madunggi ngadto sa ato usab nga matawag nato sa mga makinaadmanon o sa matawag nato o sa naa sa ibabaw, no? Mga intellectuals. Kana yung wisdom sa mga karaan, daghan kaayo ang nakaingon karon tinuod gayon. Aron dili madaot ang imong ngipon, ayaw yun inom og init og bugnaw at the same time kay makadaot na sa tinuod yun. Mga yano nga atong madunggan sa atong mga katigulangan kaniadto, dili ba? And then, bisan kining
ato ang mga mabantayan kining kinabuhi sa mga bata, no? Ato na nang gibalik-balik nga matod pa gani ni Kristo, kung dili ka maparihan ining mga bata, mga yano, simple kaayo, nga wa og di ka kapuyo sa sama sa ilang kinaiya, maglisod ka pagsulod sa gingharian sa Dios. Katugong childlike attitude nga makita nato sa mga yano nga mga bata, kanang gitawag og dili ka antigo nga modumot, mag-away karon and then ini kaugma o di gay maabtag ugma, magduwa na sa balik. And then pagkayano o total dependence nga nag-agad gyud sa ginikanan, unsay ihatag, unsay instruction, ano bang the attitude of uh, surrendering nga ato sang makutlo, nga ato pong madala ngadto sa atong relasyon ngadto sa Dios. Dili ba? Surrendering, total dependence on God's grace, etc. etc. Kining bisan gani sa mga apparition sa mahal nga berhen, ang mga yanong mga bata mao'y gihimong instrumento pagpa abot sa mensahe sa mahal nga berhen sa tibuok kalibutan, like for example sa Fatima, etc. Kanang mao ni ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang mensahe sa Dios dili lamang nato mahibaw-an diha sa mga wali pareha namo o pareha kini atong gibuhat. Dili lamang way monopoly ang matawag natong mga makinaagmanon nga sila ra gyud ang nasayod. Unsa ang buot ipasabot niini, unsa ang mensahe niini o uban pa. Apan dili pud nato sila ma-discard or mahikling kay naghatag man sad sila kanato giya sa matawag nato unsa sad ang mensahe sa Dios. Apan ang atoa nga ebanghelyo mingon dili pud nato i-take for granted ang atoa pud nga mga kaigsunan ug ang atoang mga yano nga mga panghitabo sa atoa nga palibot kay kini usab nagtudlo pud ni nato, nagpahinumdom sa ni nato unsa pud ang mensahe sa Dios diri kanato. Kanan ang to be childlike, dili ba? Mao man ang kinaiya sa usa ka bata nga ngayon atong puy-an nga mausad ang gihagit ni Kristo sa kada usa kanato. Mao ni nga kining matawag ang pagkamapabsano na gyud kanuna hiniini mga yano nga mga tawo. Mao ni nga mga kaigsunan ato sa ni nga matawag nato og pamalandungan to enrich our spirituality, to enrich our knowledge about the message of the Lord, and to enrich our faith in God. Dili ba? Mao ni nga nindot sa kaayo ron ang panawagan sa ato ang simbahan na gitawag og synodality, journeying together. Mao ni tinuod ang simbahan is very hierarchical nga mag panday gayud unsa ang angayan nga mga tema nga ato ang sundon, pero gikan man pud na sa consultations nga gipresume nga naapil sad ang ato ang mga kaigsunan dito pod sa ubos nga bahin sa Katilingban. Gipresume na man sa mga consultations nga nahitabo. Apan ang mensahe nato niini mao nga nindot sa gyud kaayo nga apil sa panaw, apil sa kinabuhi bisan kining mga yano nga mga tao o mga matawag nato og simple o kining mga tao nga giingon sa ebanghelyo walay kahibalo. So mao ni ang usa sa mensahe nga ato apoy nga
matawag nato mapamalandungan. Sa ako ang pagkapari, so of course, mag-research ko, magtuon ko, magbasa kong komentaris, etc. Pag kung maghisgot na o unsa ang mensahe pagkuha gyud unsa ang mensahe sa ebanghelyo. Pero lahi gyud kung ang imuhang nakat-unan intellectually in the head level, imo na siyang madala ngadto sa ubos pinaagi sa pagpahaom niini sa ato ang gitawag og tagsa-tagsa ka mga kasinatian. Bringing that into experiential level. Have you observed, bisan kaninyo, kanang manimba, kanang makakatch gyud sa attention ang matawag na itong testimony, kasinatian. Kana pong kasinatian nga mihaom aron masabtan ang matawag na itong mensahe sa Ginoo. Dili lang pod kanang purely katawo, pakatawa na lang sad. Wala na sad magsubay sa matawag nato sa mensahe sa Dios. Kay di man sad ta entertainer, but preacher, proclaimer of the gospel man. Mao ni ang una. And then ang ikaduha, nindot sa kaayo nga naghisgot ang katapusan sa ebanghelyo nga mingon og sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Kana mo kong yugo, murag duha ka mananap nga dunay kahoy nga mukonek sila dining matawag na to liog mo na no mao na unya mao ni ang magjol mo pa sila magdungan sila nya ang bugat mapagaan no kay duha naman ang nag-alsa silbi ilang gitabangan nya ang ebanghelyo mingon si Kristo ang nagsulti niini isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako o mapaubsanon sa Espiritu o makapahulay kamo. Nindot kaayo. Nga, an assurance, mo ni ang second reflection ako. Ang assurance sa Ebanghelyo nga, mupagaan, mupasayon, sa kabugat, sa atoa, kalisod, problema, o makasinatian nga dili maayo. Mupagaan, mupasayon. Ug unya mihatag pagyud og assurance ang atong ebanghelyo nga mingon sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang yugo bahalag ako'y mopas-an sa bugat imuha ang gaan sayon sabton. So, kuyugan tikaw, tabangan tikaw, pasano nako ang unsa man nga imong nabugatan aron ka magaan-gaanan. Ug ang ebanghelyo aron ka makapahuway. Ayaw kabalaka nako kay malumo o mapaubsanon ako. Nindot kaayo ang mensahe. Nindot yun kaayo sa ito. Kay sa atoang nga pagkatao doon na gyud tay gitawag og problema. Way tao nga wala kalisod, wala. So, and then sometimes magdepende sa sitwasyon. Depende po sa atong kinabuhi. Depende po sa ato ang binuhatan. Ang problema na moabot sa atong kinabuhi, imbis ma-resolbar apan tungod sa sitwasyon, mabugatan mo grabe na hinuon, dili ba? Hinuon do na say uban
nga ang problema nga moabot mura og masitol ra, madala ra tungod pod sa sitwasyon, tungod pod sa creativity sa person concerned. Pero doon naman sa uban nga mas mo grabe na hinuon, no? Dili ba? For example, imbis ang problema kwarta nga dili ka antigo, mo resulta na og morality. Morality nga mosulta na hinuon og mga inhustisya o krimen. Mangawat na, nga mo indulge nag mga immoral nga mga buhat, and then manikas na, imbis ang problema, kwarta ra unta to, pero mao na, mo connect. Sin leads to another sin. Nga ining-ending, ang problema, mag-pind up na hinuon, mabugat na hinuon, mabugatan na hinuon. Mao na nga si Kristo sa atuang ebanghelyo, in spite of our sinfulness, in spite of our stubbornness, in spite of insisting our will upon ang ebanghelyo mingon, God remains loving to us, remains faithful to us, remains forgiving to us. And then the gospel said, in spite of what you have done, in spite of your being stubborn, in spite of all these things, ang ebanghelyo mingon, tabangan ikaw. Di ti ka pabugatan. Ang yugo nga kung ihatag kanimo mas gaan. Kuyugan, tabangan, o unya, dili ti ka biyaan. That's a very consoling. Nga usa sa mga mensahe usab niini, mauna nga dili gyud ta balik ni nako nga mensahe nga dili gyud ta ang ngayan magpakawala sa paglaom. Kay baw gyud ta. Nasayod gyud ta. Unsa ang mahitabo sa tao kung mawad-an siya og paglaom. Sayod gyud ta na. I'm very much aware nga we are very much aware unsay dangatan nato kung mawad-an na kita sa paglaom. Marka bahala, dili na makonsensya, dili na mahadlok, magpakasala, then wala na. Mauna nga ato ang ipatuhok nga moingon, maluluyon ako, malumo ako kasing-kasing, mapaubsanon ako. Ayaw kabalakan ako, duol ka na ako, kay di ka paliktan. Nindot nga mensahe, labi na, kung kita nabugatan sa ito ang problema. Dili ba? So, anilan sa kukutob, no? And then, makita na punta sa sunod nga Sabado. Nga sa dili pata mo end, may tingali ato sa iapis ng pag-ampo, ang ato mga kaisuna masakiton kay lo ibiya po. Labi na kung na sila'y nabugatan sila sa ilang balatian karon. Amo lang ito nga mahan, panalangini, ayuha, ang mga sakit, mga balatian sa mga kaigsunan, mga masakiton, nagay sila kanunay sa grasya sa kaayuhan. Kinintanan, among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ako nang ikaingon, magkita na po tayo sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa ito ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry, nga kini si Father Joseph Intig, ang kanunay
nga naguban kaninyo nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.